Mga kalakbay, mayong adlaw ka natong tanan. Na napoy pastor sa Sabadista, gamaoy siya siyang live kay asa jud ko na mabasa sa Biblia nga ang nagpatay ni Kristo mga Sabadista. Nya suko kay sa vlogger Katoliko kay na masangil ko no nga Sabadista gapatay ni Kristo. Paminawon sa naton niyang vlog kadalihan niya. Happy Sabat mga kapaglaom. Paingon ko karon sa akong appointment. Pero nadisturbo gikog mayo nang balik-balik sa akong gulo karon mga igsoon. Motabang na kong tubag ani mga kapaglaom. Dili man gid unta ko maglabot-labot ani nga mga isyu kay kabalo ko nga unprofessional kaayo ni nga pagpanabot. Pero sige lang, ato na lang ning tumpangan. Nay vlogger nga sige yaw-yaw karon nga mga Adventista daw ang nagpatay ni Kristo. Mga kapaglaom, kana nga akusasyon bisag usa ka buok teksto sa Biblia ana wala gyud kay mabasa. Nagkataon lang nga atong gikinabuhian ang kasuguan sa Dios. Kung naay magtutuman, naa gyud poy magsusubak. Ug masaligon tag mga Adventista nga matinumanon ta sa kasuguan sa Dios. Karon alang sa mga guwapo diha nga sigig panangil sa SDA nga maoy nagpatay ni Kristo. Hatagi kuno ninyo og teksto nga naay word sa Bible nga Sabadista ang nagpatay. Mubudlat na lang nagsamot imong mata. Di gyud ka kabasabi sa usa ka buok teksto sa Biblia na. Gusto ka makabalo kinsay nagpatay? Mateo 26:3-4. Unya nagtigom ang kadagkuan sa mga pare ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo dito sa palasyo ni Caiphas. Ang pangulong pare naglaraw sila sa pagdakop kang Hesus sa tago sa pagpatay kaniya. Usahaon man nato diron nga mga pare may nagpatay. Naabaday pare sa Adventista nga wala man. Natubag ang sayop nga akusasyon. Muna yung vlog na imo. Now, sayang pangutana. Hatagi kuno ninyo og teksto nga naay word sa Bible nga Sabadista ang nagpatay. Walay mabasa nga gi-state gyud dito letra por letra nga nagpatay ni Kristo Sabadista. Pero ang Biblia kinahanglan manggud ta nga mubasa ta sabton. Tinuod ba nga kinahanglan ang Biblia mubasa ta sabton o niya? Niya sa Oseas kapitulo 14 bersikulo 9. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi og ang masinabuton angay masayod niini. So kinahanglan gyud ta nga mosabotas nahisulat. Unsa may nahisulat sa Biblia with regards about sa nagpatay ni Kristo niya. Basahon nato ang Biblia nga protestante, dili katoliko nga Biblia kun dili protestante nga bersyon niya. Kining ni ang Biblia nga ang pulong sa Dios, protestante niya 66 book. Si San Pablo gid mismo miingon, tanawa ha, sa unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 ningon siya, tanawa ha, ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto og sila usab ang nagpatay kang Ginoong Hesus. Kining mga tawhana mao usab ang naglutos kanamo. Wala gayud malipay ang Dios sa ilang gibuhat, nakigbatok sila sa tanang mga tao. Kinsay nagpatay? Kinsay nagpatay sa propeta sa Dios, nagpatay ni Kristo, nagluto sa mga apostoles, ang mga Hudyo. Usahaon man nato diron. Pangutana, di ba ningon ang Biblia, Oseas 14:9, maalamon kinanglan angay mo sabot sa naisulat, unsay pahulay sa mga Hudyo, Domingo? Dili, ang pahulay sa mga Hudyo Sabado. Giprohiba na sa Biblia listahan sa mga pulong niya. Nana sa listahan sa mga pulong sa Biblia, matud pa, adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa simana Sabado. Giisip kini nga bala ang adlaw sa mga Hudyo o gidili ang pagtrabaho nining adlaw. Ang adlaw igpapahulay sa mga Hudyo mao ang Sabado. Therefore kanang mga Hudyo nga nagpatay ni Kristo Sabadista.
Kay mo inguntag Sabadista na makulay nagsabado. O ayaw na magreklamo. Kay klaro man jud kay na sa Biblia. Nya reklamo pa mo. Ikaduha. Di ba ni coach mga sita sa Biblia nga pari kuno nagpatay sa atong Ginoong Hesukristo. O yaman ang gikot. Kinsay nagpatay? Mateo 26:3-4. Unya nagtigom ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo dito sa palasyo ni Caiphas. Ang pangulong pari naglaraw sila sa pagdakop kang Hesus sa tago sa pagpatay kaniya. Now, kanang mga paria, ingon pa niya, Usaon man nato ni ron nga mga pari may nagpatay. Naabaday pari sa Adventista nga wala man. wala lagi mo ipare. Pero kinsa man ang mga paria nga nagpatay sa atong Ginoong Hesukristo na ninguha pagid pagpatay, kinsa man na ang mga pari sa Judaismo, dili paring Katoliko, unsay pahulay ana nila? Sabado, kay sila ang original nga Sabadista. Therefore, ang nagpatay lagi sa atong Ginoo Sabadista, dili Sunday keeper. Usaon man nato ni ron Mauna, kanang paborito kanyang gamiton nga Biblia nga Monsinyoria unsay gingon niya. Tara, Latina Vulgata, unsay gingon ang uluhan sa sulat ni ining San Lucas 6:1. Niya klaro kayo, si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Oh, nga naman, gipatay lagi si Kristo sa mga Sabadista. Usaon man nato ni ron Onya na ikaduha, laing batok sa mga Sabadista na ikaduhaan magbatok sa Ginoo mga Sabadista. Usaon man nato ni ron Onya, mo reklamo pa mo. Kinsay nagpatay? Pag-sure mo eh. Usaon man nato ni ron